Kung conscious ta kanunay, naghigugma ta sa Diyos pag-ayo, mausab sa da. Ano na usab man ka? Because you are conscious that someone is giving you importance. In like manner, kung conscious ta kanunay, naghigugma ta sa Diyos pag-ayo, mausab sa da. Sama nga nausab kita, nga naka-encounter kita sa human level sa paghigugma. Amen? Ala, mag-make up na ka, di ka mo gawas ng wajay make up. Ala, magpa-sexy na jud ta. Tinoo, dili. How much more if we are conscious of the immense love of God. Muna mga santos na nga usap. Kay sige sila contemplate sa gugma sa Ginoo sa ako. No? Dili masukod. Matud pa, one time naghugot parokyano mi ni Brad Lulot dito sa Anda di Boracay. Dito mes baybayon sa Anda di Boracay. Unya, pag naog na ko sa hagdanan, ningko Brad Lulot, ni bata man kag samot. Yung Brad Lulot, ni bata lagi samot. Pero akong dughan, Father, naghuod. Nga naman, kaya ang akong gugma, Father, sama sa balas, dali kayong gibanlas, huho, pagkadimalas. Ako pong inas, Brad Lulot, ang gugma pod sa Ginoo sa imuha, sama pod sa balas. Nga naman, Father, why pagkahupas? Brad Lulot, ayaw na sigig apas sa mga tao nga ang gugma dali kayong nihunas. Timing po kay ting hunas. Among shooting. Brad Lulot, ayaw na sigig apas sa mga tao nga ang gugma dali kayong nihunas. Diha ra sa Ginoo, Brad Lulot, makakita kita gugma nga tiunay ug wagas kaysa iyang dugo ni paagas. Aron ikaw ug ako, kitang tanan, tumpakpakan ang Ginoo. Wanang waylo na sa atua, nga kanunay na malandong, sa gugma sa Ginoo nga nag-awas-awas. Sa gugma sa Ginoo, nga grabe kayo. Kaya gugma sa Ginoo sama sa babae nga, mubo o buhok. Mamo kibaw nga no? Oy. Oh, di mapugngan. Atong pakpakan siya, no? Dili matabang, dili mapugngan. Amen?